Maayong adlaw mga bata, karon atong hisgutan ang atuang subject nga music, kaduhang quarter, module 6. Kini mahitungod sa musical lines as similar and dissimilar. Ang musika nahimo gikan sa mga linyang pangmusika nga mahimong balik-balikon sa sulod sa usa ka kanta. Ang musical lines importante kay mao ang usa ka hinungdan aron mailhan nato ang matag tono kung asa mabutang ang mga nota. Ang linyang pangmusika adunay susama o similar o pareho, ug managlahi o dissimilar o dili pareho nga mga linya. Unsa kaya ang kalahian niini? Sa wala pa ta magsugod, akong ibutyag ang dapat nahibal-an. Una, pag-ila sa susama ug managlahi nga musical lines. Ikaduha, pagdrawing og pareho ug dili pareho nga mga linya sa musika nga adunay mga tuldok nga nagrepresentar sa mga linya sa musika. Og ikatulo, paglakip sa kaugalingon nga kalihukan sa gihatag nga mga buluhaton. Andam na ba mo? Magsugod na ta. Sulayan nato. Tan-awa ang klase-klase nga porma. Sulat ang M kung magkapareho o DM kung dili magkapareho ang porma. Una, pareho ba ang mga porma? Kung pareho, isulat ang M. Kung dili pareho, DM. Tubaga na. Magtuon kita. Musical lines as similar and dissimilar. Ang mga linya sa musika usab na ilhan nga kawani sa musika o stave. Kini usa ka hugpong sa lima ka mga linya nga pidahigda nga gigamit alang sa notasyon sa musika. Ang mga nota nga nagrepresentar sa lain-laing pitches gidungan sa mga linya sa musika, ingon man uban pang mga simbolo sa musika, lakip sa mga clef, linya sa bar, time signatures, hait ug patag nga mga simbolo. Ang musical lines adunay susama ug managlahi nga linya. Similar lines o susama o pareho sila kung ang linya sa usa ka musical lines nga pareho ang mga linyang pangmusika sa sulod sa usa ka awit. Pananglitan, tan-awa ang letrang A. Di ba pareho ang ilahang mga musical lines? Busa gitawag kunni og similar lines o susama. Letter B, tan-awa ang sulod sa usa ka musical line. Di ba pareho sila? So gitawag kini og similar lines o susama. Dissimilar lines o managlahi nga linya usa ka musical lines nga dili pareho ang mga linyang pangmusika sa sulod sa usa ka awit. Pananglitan, managlahi nga linya. Dissimilar line. Tan-awa ang naa sa letrang A sa taas o sa ubos. Pareho ba ang sulod niini sa musical lines? Dili. Tan-awa ang una, 4 lang kini. Samantalang sa ubos, 5. So dili sila pareho. Kini gitawag og dissimilar lines. Tan-awa pud ang B. Pareho ba? Dili pod. So gitawag kini og dissimilar lines. Magbansay kita. I-connect ang mga tuldok nga nagarepresentar sa mga nota o isulat sa linya kung similar o dissimilar nga linyang pangmusika ang maanggid nga butang sa maong porma. So, i-connecta sila diha gamit ang linya. Kung pareho ang maporma niini, isulat ang similar. Kung dili pareho, isulat ang dissimilar. Tubaga na. Magbansay pa kita. Tanawa ang musical lines sa ibaba o sa ubos. Isulat ang SL kung kini similar line o DL kung kini dissimilar line. Tubaga na. Inumduman nato. Ang usa ka musical nga komposisyon gilangkuban sa mga linya sa musical nga mahimong balikon sa sulod sa usa ka kanta. Kaduha, similar lines susama nga linya o sa musical lines nga pareho ang mga linyang pangmusika sa sulod sa usa ka awit.
Ikatulo, dissimilar lines o managlahi nga linya. Usa ka musical lines nga dili pareho ang mga linyang pangmusika sa sulod sa usa ka awit. Susihon nato, isulat sa papel ang saktong tubag. Diha lang ka mo answer sa imong module, lingini lamang ang letra. Una, usa ka musical lines nga pareho ang mga linyang pangmusika sa sulod sa usa ka awit. A. Dissimilar lines. B. Similar lines. C. Similar rhythmic pattern. Lingini lamang ang letra sa hustong tubag. Tubagapod ang ikaduha, ikatulo, ikaupat, ug ikalimang pangutana. Magpalambo kita. Lingini ang saktong tubag. Una, naglisod ka ba sa mga buluhaton? Nganuman. Kaduha, ngano importante nga makahibalo kita sa musical lines? Lingini lamang ang letra sa saktong tubag. Mamalandong kita. Ang imong kasinatian sa pagkat-on sa paggamit ni ini nga module lahi sa dihang naa ka sa klase, di ba? Nagustuhan ba nimo? Kumusta ang buluhaton? Hinaot nga nalipay ka. Ako nagatuo nga daghana ka nahibalan nga mga butang bahin sa musical lines. Pwede nimo balikon og tubag ang mga buluhaton sa makausab kung gusto ka. Kanindot ba na humanan nimo ang module 6? Ikaw usa ka maayo nga estudyante, ipadayon kini. Good luck sa imong sunod nga mga buluhaton, paglipay samtang nagpadayon ka sa pagkat-on sa sunod nga mga module. Daghang salamat mga bata sa pagtan-aw. Salamat. Bye-bye.